Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Yakusuko, The Promise. Sa man nagdapita rin mingo man. Customer? Exclusive tingalin niyo ang restaurant karon. Unsa? Hindi na kabaya. Ako kaon si Ma'am Esmeralda. Sige. Sa man klasiyas babae eh. Patrona magitingalan ni si Esmeralda ba? Gusto. Patrona gini. Portahan man. Nagpaingon na din sa... Si Natsumi? Nanguniya man siya din eh. Hello, Rolando. Nganong niya man ka din eh? Tungod ni mo. Unsa? Unsa tungod ako? Klaruhan na eh. May lain ko kasabot din eh. Nahibaw ko. Si Esmeralda ang imong gipaabot din eh. Ha? Oy, nganong ni bawa man ka? Si Erning na masabang nanabi diyan mo? Oy, Natsumi, mahimo bag mulakaw ka? May lain kong gipaabot din eh. O gawas pa, misaad na ka nga di na ka mo paduol pa nako. Di ba? Nga di na ko nimo tintalon pa. Wa ko maduol ni mo karon aron tintalon ka. Ni ako, kay doon ako'y i-propose ni mong business. Unsa? Doon ako'y gustong developan nga area og nagkinahanglan kog partner. Wa ko magkinahanglan nimo nga mahimo na kong partner. Unsa man di giani ni mo ini dapita ha, Rolando? May kasabot ko si Esmeralda. Well, ni ako sa imong atubangan. Unsa? Unsa? Ako si Esmeralda. Ako ang umaabot nimong partner og asawa. No. Di na tinuod. Mauna ang tinuod, Rolando. Ako si Esmeralda. Mao ka na nga akong Filipino name. Sa ato pa. Imo kong giilad. Napugos lang ko. Tugod kay nahibaw ko nga dili ka musugot nga ako ang mapalit sa imong yuta. Duwa-duwa ang nari ko ninyo. Rolando, relax. Business ang akong giani. Bayaran ti kabisan pila. Or, swelduhan ta ka. Isip akong bana din sa Pilipinas. Nawa ka na sa mong nauna, Natsumi. Klaro pa ning utok ko. Ikaw ang gusto kong mahimong bana din sa Pilipinas. Bana sa papel lang. Tako man ang baba ni mo ha. Ogoy, ayaw nagpakita na ko. Ha? Rolando! Rolando, ayaw na! Rolando! Nasuko siyang maayon ako. Ayo lang unta og nagsinabot ang duha. Si Bay Rolando og si Ma'am Natsumi. May lang unta ita. Bahis mo! Hindi mo ko ninyong tao-tao. Bay, nasuko ko, bay? O kung sa may gusto mo, ha? Malipay ko sa inyong gibuhat atong hapon. Nga inyo kong giblind, inyo kong gilad, inyo kong giduhaan. May pamate. Hilom! Ay, bay! Manukbang mo kagon! Sakita, doy. Yung boy ko nila. Unang first time, yun yung ginapatay ko niyo, bay. Ay, hilom! Tuwag kimilapas ka nagmaayo, Erning. Dili na ko usa ka amigo para nimo. Usa ka tao-tao na lang nga gusto niyong palihukon sa ibabaw ninyong pahad ato na Tsumi. Ay! Wa mo ko inautang una sa akong gibuhat, ay ko. Usa? Nibawag ka man gidunta nga dili ko ganahan malambigit anang na Tsumi. Labigit. Pero kakwarta mo kami. Hoy, Erning. Dili kwarta ang importante. Ang importante, mao ang dignidad sa tao. O dili ko gusto maulipon na ng mga hapon. Bay! Nibawag ka na magidunta. Ha? Nibawag ka na magidunta nga kunta na ko ng mga klasiyas mga tao. Pero nagpadya ka sa haylo atong na Tsumi. Tol kinaluoy ko ni mo. Naluoy ka? Naluoy ka? Pero, wani mo na nga imong giguba ang akong pagkatao. Ngunit man niya. Paminaw mayo. Ayaw unang kantos bay, ha? Ayaw kantos bay. Bay! Alaga sa ko, Bernardo! Bay! Wala, patay na ko ini. Patay niya sa kuwang yun. Natandog ang bayog yung karbo. Uy. Ay, si Ma'am Natsumi. Buhay ba ka to? Ang unturoy.
imong bunog, ma'am. Ha? Hain mo? O ako niya pasakit, Erning. Oh, abi na kong gisapok sa pagkanin Berlando. Parehas na ko. O, di pasakitan ka niya? Oh, ma'am, oy. Unang first time nga gisapok ko niya. Kita akong higante ninipot mo. Nasayop na sab ko sa akong gibuhat, Erning. Ah, pasagda siya, ma'am, oy. Garbom ng yahagod. Ambot ang tawana, oy. Nag-isog man pirmi. Mura mag... Huwag siya magkamove on sa iyang uyab nga may biya niya. Sobra siya kataas o karbo. Oo, lagi. Niya, masabay itong bato ni ma'am. O, gusto kong mainom. Oh, kitang duhang mag-inom, ma'am. Sige, order diha. Bisan unsa. Rolando, nasa man ka? Nga nang nangisot man ka diha. Kasi may mong kontra, ha? Kamong mga babae! Uy, lakalain. Alam ko gi-appeal, uy. Oo naman ko magpabadlong ni Mulan. Anong hasol magkikayo mo na mong mga lalaki? Ha? Bisan kinsa ninyo, way mapili! Gusto ko ninyong duwaan! Ay. Wrong ka dyan. Ako ang gustong magpadua ni mo. Sige na, be. Dua ko, be. Armawa ng sapot Oy, ni mo, Carlin. be. Ayaw na ko sa muka, ha? Mahimo ba? Nagsipok para ba ng utok ko? O, sige. Mas ma-relax ka kung hiloton ta ka. Unya, samtang maghilot ko sa imong tangko ko, sultihan ko nimo kung kinsay imong kontra. Diya ilan ko. Ug ayaw ko gikapa. Uy, kisapot yun di ay ka. Sige, uy. Magpatbang na lang ko nimo, uy. Tanan gibuhat na nako aron makig-amigo lang nako si Rolando. Pero pakiyas gapon ko, Erning. Pakiyas gapon ko. Ma'am, ika na isabot na akong amigo, ma'am, ha? Kay batoon gina siya kasing-kasing. Siya pa'y kita niya ganug kwarta. Siya pa'y nasuko. Ay, ma'am, usam gi reaksyon ni Berlando pagkakita niya ni mo, ma'am. O pagkaibaw niya nga, ikaw si Ma'am Esmeralda. Siyang nakatunog ba to? Misigang mata. Nya nasuko. Kagiilad ko nun nato siya. Tao, kita bitaw siyang pagsukmag na ko, ma'am. Pero okay lang, sabot ko niya. Nabiki lang yung high pride. Erning, Ma'am, sa kaya akong buhato ni Nino? aw, padayon ang plano, ma'am. Di mo kaganahan mo balik sa Japan. Di, magminyo dyan kag Pinoy. Huska. Gusto ka? Pero si Rolando manggid ang gusto na kong mahimong Pilipino nga pana, Erning. Sagdi lang, ma'am. Ako lang siyang ama-aman, ma'am. Okay, na. Inom lang una, ma'am. Siya raw di malagpot ng imong problema. Kaminos manginis akong pagkatahos na tsumi ba? Gusto ko niyang mahimong pana aron mo gawas nga siya ang midaog sa among tigi. Uy, Rolando, ano man? Isapot pa ka? Gisapot pa! Ay, Busa! Ayaw na paglangas diya. aya ni mo, uy. Sayawan mo ta ka. Aron malinaw ka. Ay, Carlen. Mahimo ba dili ka mutingog diya, ha? Oh, okay. Misubra ka na tsumi. Di ka madutlan og uwaw da. Siyang Miss Sobra, Erning. Gibuhat na na akong tanan, pero bato, gid siya, bato. Bato siya, Erning. Maugit, ma'am. Bato gina siya. Doon na siya rock hard. Ya, ma'am. Saman, ihatod ka sa inyo, ha? Itingalig, malaparuhan ko ni si Richiro. Siyan! Asam ni ka batod, ma'am? Rang Rolando. Siyan! Patay! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!